Nakaapekto ba ang inyong operasyon sa level sa tubig, sa suba, sa Panigan, Tamugan? Tinuod ba ang paghubas sa Tamugan River? Hisgutan ng tubig usata. First fact, base sa muang datos na nakalap sa sulod sa 3 ka dekada, nagpakita nga ang binulan nga aga sa tubig o stream flow sa Tamugan River nagalahi-lahi depende sa ginatawag na dry and wet seasons. Ang ginatawag nato nga wet season o adunay kusog o taas nga level sa tubig anaa sa Tamugan River gasugod sa Desyembre hangtod Marso. Ang ginatawag nga dry season umubong nga tubig magsugod sa Abril hangtod Nobyembre. Sa panahon sa dry season sa Tamugan River, adunay maobserba na pagkunhod sa aga sa tubig apan kini makonsidera nga normal. Mahimo ra kining low flow sa panahon nga adunay hulaw o El Nino o ginatawag nga long dry spell, buot pasabot, walay pag-ulan ilabi na sa taas sa kabukiran sa dugay nga panahon. Sa muang raw water facility, adunay environmental flow. Ibutang kini aron masigurado nga kung sara among panginahanglan sa operasyon, maura ang makuha nga tubig sa suba o para mamintinar ang ecological nga mga panginahanglan sa baba. Aduna sab mi level gauge nga nagamonitor sa matag oras aron maobserbahan ang kakusog o kahinay sa aga sa tubig. Kini pamatuod sa muang pagsunod sa strikto nga environmental flow requirements nga gitakda sa National Water Resources Board aron mapanalipdan ang kahimsog sa suba ug sa tinubdan niini. Second fact, ang pagkunhod sa pagkakaroon, normal ang iyang pag-agas. Pero ato pong mabantayan nga dunay panahon nga ang sapa may kausaban. Ang iyang pag-agas. Mo ni nga ang matag komunidad sa ato kinahanglan magabantay ta ani. Ato ning bantayanan. Makita nato nga ang kabuhi sa atong tubig dito sa Kalasangan. Klaro pa kay doon tay number of creeks nga nag-agos padulong dito sa Tamugan, dili basta-basta na buhi sa pagkakaroon pagid. Ang ato lang ampingan gyud nato ni. Hinaot nga natubag ang inyong pangutana, mao na ang atong hisgutan ng tubig karong adlaw.